So sa ka. Ang adlaw kaninyong tanan nga masukik ti paminaw ni nga dumanan so sa kahawit. Inguman sa mga artista nga magatawag kinabuhi ni akong kaagi. Ako si Angie. Sa di pa ako sugdan sa pagsaysay akong kaagi, balik sa pagtugtog sa awit kinaguluhan, iingatan ka. Recorded by Radio Mo TV. Huy, Yads, wa pa ka mahumandi, ha? Uy, daghang ibilin trabaho si Sir na ako, uy. Sukat ka ni-absent kong pila ka adlaw tungkol ka nagbantay ko ni mama sa ospital. Iyon akong gihanukan o mga trabaho kong dinhi. Ay, sos, mura ba kagkaroon pa ng atong manager, no? Ay, tuod na, Yads. Manglaag na ba mo yung gabi, eh? Basin o ganahan tumuuban na mo? Ay, dili pwede yads, uy. May makabantay ni mama. Kanatay mo igagaw? Ang to alas 7 sa gabi ra akong giingon nga bantayan ni si mama. Kung mulapas ko, lain na ka bayad. Inadlaw biya akong bayad anak niya para lang makabantay ni mama. Ah, grabe. Di madaghang nyo, bisag igagaw mo? Di, gyud. Magyaw-yaw pa mag-ani. Pero sige na lang, uy. Paubos lang yun yung kabos. Ay, pinasa ko gustong musamok sa isuon. Narisi kagaling yung pamilya, napay upat ka anak. Huwag di ko na yung saligan, Yads. Ang ako rin kagalingon. Yads. Anak, pasensya na gyud ka, ha? Gikan pagkani ka na trabaho, diretso na yung kadirig atiman ako. So, si Mama Baya. Huwag liya problema na ako, ma. Una pala unta tay kwarta. Makapahuway ra unta ka na. Kasi kung mo, ay kabalaga. Dili sangtod-sangtod inguntaan ni. Nagtuyok ang kalibutan, ma. Naaman to ta sa ubos karon, pero maabot ang panahon. Nagkitasan unya mo ito as ibabaw pohon. Nahibaw ko nga matuman na, dak. Kaya nakita na ako kung unsa ka, kakugihan o kapuutan nga pagkaanak. Ay, salamat, ma. Yads, basin o ganahan ka mag-reseller sa baligya sa akong uncle. Unsa man nga product, Yads? Mga make-up good? O bisag unsa basta mga pangarti sa babae ba? Naa sa mga sabon, suwayi. Ha? Inong angkol ang maligyan, na? Oo, kaya mo may kusog. Mao mo na napilian niya. Sige na, Yads, para maka-extra income set ka pa. Oh, sige ba? Yads, kung sa may opportunity nga makakwarta ko, grabe na nako. Kana! Ah, sige, sige. Ako inon ako, uncle, ha, para kamo may mag-istorya. Pwede gid kayo na. Naghalin magadi ko daghang nga lalaki ko. Ikaw pa ka? Lalaki mo sa kuya, nagbinabahay lang ko. Ay, akin yung kuya. Kinahanglan ba kung mupagawas og kwarta, kuya? Ayaw na. Ani na lang. Paang picture niya ang mga balikya. Aron mo imong ipakita sa imong mga customer. Unya kung naay mo order, ari ako dayon para makuha nimo. Daghan magug stocks. Ay, okay, kuya. Salamat kay kuya. Karon nga, na may opportunity nga makakwarta og dako-dako. Ipindis ko pa rin kamot. Di na gyud din ako sikan pa. Muliho kog maayo. Mukayod ko para mahawas mi ni mama sa kalisod. Manganbas ko maayo aron madaghan-daghan kog halin. Wow! Biliban ako nimo, Angie. So, sa pila lang ka adlaw, daghan na kay kaghalin. Dili gina ikahibong, tiyo. Kidaghan man na siya mabaligyan, good. Daghan na siya og friends, kay maayo galing tawa kong Jumega, good. Ay, naningkamot na sa kog maayo, kuya. Swerte kay ko nga naka-reseller kung sama nimo. Dako na gani kayo kag halin sud lang sa pila ka adlaw. Unsa na lang hagon, muabot og pila ka semana. Buwan o tuig. Maugid, tiyo. Padayon na ka na, Angie, ha? Naiba ko nga, mulambog ka na. Salamat, kuya. Oh, ma. Nanagkadagang stocks sa mong tambal, ma, ha? Di na ka mahutdaan na. Ugod kamay lang kanyang habilin, paibaw abayin ko aron mapalitan, ti kadayon. Ah, salamat kayo, nak, ha. Ug salamat kay sa imong grabing paningkamot tungod sa imong pagpangga nako. Unta, dili ka mausap, Angie. Ay, si mama. Ay, kapala ka mo, uy. Dili ko mausap. Makwartahan lang ko, pero ako lang gihapon ang Angie yung nagpangga o nagmahal ni mo.
Recorded by Radio Mo TV. Anji, ako chika di mo. Uy, usa man na hari kya? Ipalit mo ko sa baligyan ni mong sabon, no? Oo. Wala, di ka, yun man ko. Matang nipalit ko 5 kabuok ni mo. Unya. O isuway na kong baligya. As in, daghan, kinakaw yun. O, takoy, 25 ka orders ka ron. Uy, tinuod ka! Wow, kagayo. Mang, please lang, kuha rin ang stocks ni mo para matnan ako sila. Ah, sige. Ay, kabalag ka. Karoon man sa tong trabaho, muadto magyug ko kay magkuha sa kong mga orders. Iapila ko ng imo. Lord, salamat kaayo. Wag yung kunin pasagdi. O salamat kay sa mga grasya mo gihatag na mo. Ako yun ang ampingan, Lord. Hinay-hinay na ako mapalit ang tanan akong mga gusto. Hinay-hinay nang matuman ang akong mga pangandoy. Ma, pag-ilis. Ha? Nga naman na. Manyakaw ta, ma. Ay, mag-unsa man ta din hinak. Ay, hala kanindot sa bayo. Banahan ka, anak? Kinsa may di kanahan anak nak, uy, kanindot anak. Ay, ato na, ma. Ha? Ug sugod karon, anak na tapuyo. Anak tinuod ka? Salamat nak. Salamat. Nak, busy ka? Ay, dili naman, ma. Gikan ko nagkwenta sa mga halin. Nga naman unta. Kuan ka nang dinhemang ko di mong ikagaw nga si Jerome gahapon. Ikaw untay iyang tuyo, pero nilakaw man ka. Mau ba? Nga naman unta, ma. Manghuwam ko no siya kwarta, nak. Manguha mo kwarta? Di maganda magkahangyo na niya sa panahon nga na kinahanglan pa tama? Kinahanglan nga tanan itong ipamalihog niya na ibayad. Niya karon manguha siya kwarta. Oy, di ko masugot ma, bahala siya. Pero, Ma, wala na ko pamunita ang kwarta sa daan, ha? Grabe ako pa ning kamot og tahaguan ni. Ug wa tay utang kaubuto ni Jerome. Kay binayran ang taninang pagserbisyo din hinato. Oh, Ate Risa, may kinasuloy mo. Ang sige man ipangita imong pakumangko nimo. Giningaw ko no siya nimo. Og napod siya hangyo. Usa man na? Angie, Hmm. pwede ka mo watch akong performance sa school next week. Musayaw mo ko, auntie. O, tanan ko nga na ako. Oy, ka-sweet! Sige dong, sige. Muadto si auntie ni mo, okay? Yay! Thank you, auntie! Angie, di apa man lagi ka. Pinakukbutan ka sa performance ni Dodong. Ambot lang kag madayon ba ko dito, maoy? Eh, wa ko mahibaw, Napa ba ko'y maabdan, wa na. Daghan pa magugug trabaho. Pero nak ni saan baya ka? O pila na sad kahigayon ka pirmi nga wa na sa tapok-tapok sa atong pamilya. Di ka ba makasabot, ma? Busy ko. Nagtrabaho ko o nagnegosyo pa yung ko. May magnaglingaw-lingaw ako din, he? Nawarta ko, oy! Oh, Angie, pero nak gusto lang nako nga makauban ka na mo pirmi. Dili pod sa tandang higayon, magsikit kag trabaho, anak. Sapa ka naman, oy! Kamu sa'yo makatahimo sa tanan ko pa rin kamot ba? O ayaw ko pogngi, hindi na ko gusto mo balik na sa kalisod. Angie. Dili kita maayo imong gibuhat yads. Oh, ako ni noon mo'y sayop. Nananingkamot ko trabaho para magduhan ni mama. Pero sayop nga gingon adto nimo imong mama. Pila na lang na hibiling tuig sa imong mama yads. Sabta na lang ko yung inahan mo kung sa may gusto niya. Ay sus, di lang sa siya ang mo reklamo yads, oy.
Swerte siya. Kaya nahatag na ko niya ang tanin ng pinahanglan. Ngawa na ko siya pasagdi. Yads, Luto na ni. Okay na ni. Uy, ako naman di ay. Pero ako ko makakita ni mama nga ni bangon. Ako siya doon sa kwarto beron maniod po nami. Mama. Ma? Ma, mata na. Ma? Ma? Ginoo ko. Ma, tubag ako. Ma? Ma! nako mataos ang imong mama, Sir Angie. Unsa, Dok? Huwag ang cause ani kay na cardiac arrest siya. Dok? Just pray for your mama, Sir Angie. Dok? Ma? Ma, sorry. Bago magunahon na. Nagmahay kong gihot ako ang tanan akong oras sa trabaho. Siguro na nasa tukaw, ma. Pero napasagdan ti ka, kato ti buong pamilya. Pasaluwat ko. Pasaluwat ko. Ako isaan nga, mamawi ko ni mo. Basta mamata na lang ka, ma. Please, ma. Nandito ka! Dok! Dok! Sa pagkakaroon, dili pa makaistorya dayon si mama nimo. Kay hinay pa ang healing niya. But she's okay. Mao ngayon ang kabalaka. Salamat, Dok! Thank you, Dok! Thank you! Nagkadaog ka to, ma! Okay na ka! Huwag ako'y bahalang mo at imani mo, ma! Akong ihatag ni mo ang tanan ng oras! I love you, ma! Tinuod, lisod para na ako ang pagbahin-bahin sa akong oras sa trabaho, sa negosyo o sa pamilya. Pero di ko gustong usikan ang mga nabiling adlaw sa kong pinanggang mga mahal sa kinabuhi. Di ko gusto magmahay usab. Di na lang kutob o dagang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, RMN. Oh, nga nung nagbugot man ang naong nimo. May ubos lang ko ni Papa, ma. Ingon siya nga magkikita siya na ako. Nung laag ko nun eh. Pero, wa man kahapon. Nak. Bisan og dako na ko man og nagtrabaho na ko. Pero nakinahanglan pa gihapon ko niya. Kalipay gihapon ako kung makauban ako si Papa. Pero nahibaw baya ka sa atong sitwasyon. O lagi. Nahibaw man ko nga na ni pamilya si Papa una ta niabot siyang kinabuhi. Pero manong ako may mag-antos kawa mo ko isama. Sige lang, nak. Ang importante nga wa ta pasagdi ni Papa nimo. O padayon gihapon sa iyang pagmonitor nimo. Ayaw ka pala ka. Makapaborasad unya kapuhon. Gina, pag-ilis o andama ang imong mga butang. Ha? Nga naman pa? Nagkasabot mi ni mama ni mo nga aray na kapuyo uban ako. O unsa pa? O niya ako mga igsuon? Ang imong asawa? Nagkaistorya na mi. Nagkasinabot na mi nga kinahanglan nga dinhi ka na uban ako. Magkauban na kita, anak. Salamat pa! Payaya ni mo sa? Oh, kuya? Naibaw ko. Nakay giapas ti Papa no. Nagtuo ka nga binlan kaniya apil sa iyang katigayon ha? Wa ko'y labot sa katigayonan ni Papa. Ug wagan ko mahibaw kung unsay katigayonan niya. Ang ako lang gusto nga makauban ako si Papa. Maura na. O kung nagtuo kang mahadlo ko nimo bisag magguwang pati ka, nasayop ka. Kuya, wag ni mo. Gusto kang isumbong ti kang Papa? O sige! Sige, sumbong!
Parihara ta nga anak ni Papa, uy. Og ikaw pag yun may naguna-una. Mao sige, isumbong ka ni Papa. Kaisog ni mo, girl. Uy. May baon ako ng mga klasiyas mga tao, uy. Feeling nila, mga labaw sila. Maong sayon-sayon nun ako nila. Oo, may baon man ko nga anak ko sa kabit ni Papa ba? Pero okay sa, girl. Maong di ko musugot na daog-daogon ko nila. Anak gid, girl. Super cute. Di agad bubilib mo, babe. Karang, di ka magpadaog-daog ni bising kinsa. Of course, no? Si Papa ra mo inay katungod nga mustoryan ako kung unsay angay na kong buhaton. Wa sila'y labot. Ka-strong din mo, babe. Oo, uy. Mao nang ikaw, ayaw gid pagbinuang nako, ha? Kay bisan og pinangga nako si Papa. Dili ko gusto og lalaki nga sama niya na magbinuang og babae. Uy, di na lang hitabo, babe. Ikaw rin ginang ako. Good. Tutuman na ako, eh. Sa makisudan din is bahay. Sa may gipangita nimo? Sudan. Wa na. Amo nang gihurot ang gida nga sudan ni Papa. Nga naman. Ganahan lang eh. Ug para lang sa tugyan mo ang sudan. Kay kami man ang legal nga anak ni Papa. Kasabot ako. Mga patay gutom. Sa tug gisulti nimo? Wa. Pagtarong ha? Agay, oy, buhi ko! Ang sa pagkukuhanin, he, ha? Oh, buhay si Gina dong. Ayaw pagkapil-apil pa. Gusit ni Bayana. Pawa gudi pa. Ay, ginoo ko, makitukbot si Papa! Pa! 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 Recorded by Radio Mo TV. Ha? Naka sa ospital ka ron? Oh, girl. Nagbantay ko ni Papa karon. Ang igsuon ni mong buotan, nga mo'y nagtukmo ni Papa ni mo, hain naman ron. Ato, idagan. Naglibog tingali tungkol sa iyang buhaton. Unya, unsa man okay ra ka diha? Pag-igsuon na ba kong anak, kay duty para pa ko. Okay ra. Nanangid naman sa ko ni boss kay dili sa ko makaduty. So ayan na sa akong tawag si Pete kay day off man niya karon. Busy ko? Ha? Oo, magka-duty, di ba? Oo, pero nakibuhaton. Sige na, busy ko. Pero Pete... hello? Hello? Oh, noon sa Malaysia. Bahala ka, eh. Too siguro kang mawili ko ni mo. Ayaw pun ang labat sa kong opit. Si Papa ang akong ginauna karon. Ma'am Jenna. Doc, o dyan ay kahimtang ni Papa. I'm sorry, Ma'am. Pero wa na si Papa ni mo. Unsay wa na. Gipaning kamutan na mo kutob sa mong mahimo nga matabangan siya. Pero daghan og dugo ang nawaha niya. Unsa? Roger, nga naman. Nga rin biyang admaminin mo. Wa tabiya ini Papa tita. Ang imong buotan nga anak mo hinungdan nga nung nawa si Papa. Unsa itong gisulti ni mo? Ha? Ibang kipasangin lang ang akong anak? Aksidente ang nahitabo. Kung aksidente pa, gano'n nahadlok man siya. Nga nung wa man siya magpakita sukad nga nahitabo to. Animal ka? Pasangin ka ang anak ka! Nagtuwa kang mahadlok ko ni mo? Ha? Ha? May ragad ay gani paulit na lang ka din sa ato na.
Wa naman siya rason para magpabilin pa ko dito, ma. Wa na si Papa. Bilibag gid ako sa imong ka-strong nak, uy. Di gid ka masayon sayo ni bisan kinsa. Proud kaayo ko nimo, anak. Salamat, ma. Og maayo unta nga ingon ana sad ka sa imong uyab Ha? Ngaon sa man? nga dili ka magpakamartir. Nga naa kay kaiso nga mobiya kung binuangan ra ka. Ay, ma. Dili gid na mahitabo nga magpakamartir ko. Dili ko mo tolerate og mga cheaters, ma. Anak, Kalasan lang mo nagbuwag ni Pete. Ha? Nagbuwag? Wa man may magbuwag. Ha? Hala, nakitaan lagi na ko siya nga naikuyo ka babae, karon lang cute. Ha? Asa man? Bigaon kaya ko! Ha? Ha? Sige, sokol! Sokol! Nakay kaisog ang mga ilugog laki niya, wakay kaisog ang musokol na ko karon, ha? Sige! Gina, Sokol! Dapat, kinsa man ka, ha? Kinsa ka? Uyab ko ni Pete. Unsa? Pete, unsa ko di? Nani ka iyak? Hayop ka! Hayop ka, Briset! Ah! Gina, Unsa man? Gusto ka mo apas sa imong babay? O sige! Lakaw! Nagtuo kag bawili ko ni mo, Pete. mo na nakapait mo. Ay sobra kay ka-strong nga pagkababay. Unsa? Sige kay ingon ako nga. Di rin ko magbinuang kay di ka mawili na ko. Nga di ka masakit kung mawa ko nimo. Luminanti kay kang pagbabay. Umurag pero mong ipafeel ako nga dili ko importante nimo. Nga dili ka masakitan kung mawa ko nimo. Pete. Ug tungod na. Hinahini na kong nawad-an og gana nimo. Hangtod nga nawa na nga akong feelings para nimo, Gina. Unsa? Mong sorry. Pero dili na ko. Buwag na ta. Pete. Tungod lang yun sa pagka-strong sa akong personality. Nawa ang lalaki nga akong gimahal. Pero wa na lang sa ginakupog sa sipit nga dili ko biyaan. Pero nahimunin akong lason ug ako ning i-apply sa akong mauyab pohon. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagkagaling akong tampo. More power, RMN. Graduate ka nga, valedictorian. Sa paninguha rin na sa pagtuon, uy. Dili ko mutuo nga dunay tao nga pugo. Maog yun, pero di lang yun ta magkitaan ni. Uy, nga nugod taong dili. Bisan pa og, graduate na ta. Magkita gihapon ta, uy. Magsabot ta kung asa ta nga eskwelahan eskwela sa college aron magkita gihapon ta. Bitaw no, bright yun ka. Uy, appear. Appear. Mimi. Oh. Unang adlaw karon sa imong pag-eskwela sa college. Kuidaw ha, basi maguyab-uyab ka dayon ha? Lahi na ra ba ang mga batan-on nga imong makauban? Ay, naunsa man sa Miss Mama, uy. Walang gihapon kay salig na ako, ma. Nga ako man ganing giproof ninyo nga seryoso ko sa akong pagtuon. Gani, valedictorian pa man gani ko. Mao lagi. Kahit daw bitaw mi, ug nagpasalamat yun mi ni Papa nimo ana. Mao nga karon, lahi na sad ni nga hagit nimo. Hinaot pa unta nga susama sa gihapon, magmalampuson ka sa imong pagtuon. Ayaw ka pala ka, Mader. Maninguha yun ko, aron ko makahuman sa akong pagtungha. Nako, human sa akong klase. Ha? Asa man? At mi sa Plaza Independensya na may kalihukan karon ngadto sa mga sama nato mga estudyante. Ha? Unsa man na siya? Basta kuyog lang nako. Ganahan lagi ka unya. Daghan man ngadto nga classmate nato sa high school. Muadto man sad gani si Josh, ang imong secret crush. Ha? Sige na, kuyugi lang ko good, ha? Please. Sige. Gikinahanglan ang iyong atensyon. Niya kita karon din aron atong ipakita sa atong gobyerno nga kita nga mga estudyante naghugpong aron ipakita nga dako kitang supat sa kada tuig na lang nga pag-increase atong tuition fee.
Unsa gud ni? Rally man lagi nga itong ani. Maobitaw mo apil taaning kalihukan, day. Kay para sa dinatong mga estudyante. Karon, ang atuwa na usab kay kauban ug usa sa nagpasiugdan ni ingong kalihukan. Siya usa kay estudyante nga parehas nato nangutana sa katarungan. Ihatid ko kamo ni Diyos Tabarlo. Pakpak! Uy, day, si Diyos na, day. Ang imong crush nga maunang masulti. Day, si Josh, naapaingon nga ni. Ha? Uy, nag-blush mo lagi ka. Sapat dia, uy. Bisag wa ka ni. Hi, girls! Hi, Josh! Indutan ni mo gisulti sa stage, oy. Nakita na ako ang tanan na minaw gyud mi nimo. Ingon gyud ana, aron mabati ug masabtan sa mga naminaw, nga dili na gyud maayo ilang pagpaantos sa mga pobre nga mga estudyante. O ingon man sa mga ginikanan niini, nga bisag unsaon sa pagpaninguha, pobre lang gyapon. Nya karon, ni taas sa bad tuition fee. Di na ta masugot niya na. Kanindot niya manulti, uy. Uy, naunsa man ka, uy, natulala man ka. Hi, Mimi. Kumusta naman ka? Okay lang. Day, nagstorya mi ni Josh atong usang adlaw. Ug. Ay! Ano ka, uy? Malipay gyud ka sa akong ibalita nimo, day. Unsa man lagi na? Okay lang ba kuno kung mamisita sa inyo? Naadi siya gitago nga pagbati sa nimo, day. Huwag ka nang tinuod, Mimi. Mahal ko ikaw. Ug manghinaot ko nga dili ko mong pakyason. Josh, mga bata pa man tagod. Okay lang ko sa imo nikabot nga kung napakyas ko. Sige, di lang ko magdugay. Mauli na lang ko. Ato ko. Kadiyot lang. Uwa man ko mag-ingon nga pakyas ka. Sa ato pa, uyab na ta. Haot na kong ipasabot ba? Nga dili sa karon nga sugton ti ka. Kano sa pamda eh? Kalang di na ko makapaabot. Ang karon ug ugma, maura na oy. Magkauyab lagi hapon ta. Busa karon, aron taas tag-agi, uyab na ta. Okay ba? Sige na lang, uy. Mamugos man ka. Yes! Muna ikong ganahan sa babae, dili pakipot. So, uyab na ta. Lainan ni mo, uy. Mangalit magkag-kiss sa akong lips. Uyab na ko ta. Ako nagwitag-iyan ni mo. So, natural lang nga sa usa ka nag-uyab nga mag-kiss, di ba? Maulagi, pero dili ka mangalit. Basta niya og naay makakita nato nga laing tao. Bahala na sila, eh. Ay, kaya mo labay sa adlaw, uy. Kadukay basad mahuman aning Domingo, ha? Ugma, Lunes na ugma. Nya, makita mi ni Josh. Ay, duha pa lang gani ka adlaw nga wala mi makita. Gimingaw naman ko niya, uy. Ay, gugma naman ka ning kipati na ako. Recorded by Radio Mo TV. Mercy! Uy, day! Hala, no? Kablumi na ninmo, day, uy! Kagwapa na god nimo! Ay, minisamot kalutaw ang imong kaanyag. Sapat ya, uy. Puro lagi ka binuang. Ita ka ni Josh, day? Uy! Nangita man! Uyab na mo, no! Tugan sa tinuod! Oh, uyap na may test. Ay! Parison kaayo mo, day! Bakit ya, uy? Uy, sa ba? Kita ka ba ni Josh? Dito man to sa kantin. Ako nakitaan ganiha. So, yun ang adto. Sige, ako nang atuon na. Diya ka una. Kuhig ta kang gabi, eh. Kuyugi ko, ha? Ha? Asa man? Nami initiation sa among mabag-o mga kauban sa buhat. Kadali raman ka, na. Ay, daliran na siya. Adto ta sa usa ka beach resort. Basin uga, kasabano niya ko ni mama. O basta, pangitay kong pagi nga makakuyog ka na ko. Kaya kung dili, ay napakita na ko eh. Josh! Ay,
tugnawa sa hangin nga ni, uy. Nanunod ka ni mong lugar sa sama na itong nagkuyap. Josh, kapiin naman kayo. Di pangita nagkiko ni mama o papa ron. Manguli na tana. Yan ako. Saan ka, uy? Huwag ka rin pagkabot na to. Tugnaw naman kaayo din is cottage, uy. Kitugnaw na ko. Uli na ta pa. Gitugnaw ka? Sige, sige. Mamalhin ta nga to sa kwartong akong yabangan. Aron dili ka tugnawon. Tara. Ha? Kwarto? Kita na doha? Ano ka eh? Iyabot ta. Dili ko, uy. Takot ka, uy. Sige, uy. Uli lang ta. Ihatod lang ti ka. Nasuko ka? Sa'y tanaw ni mo. Maglagot ko sa mga babae nga paglipat, uy. Josh. Kay, nagstorya mi ni Josh pa. Buwag na day mo. Mauna yung sulti ni mo, day? Mauna. Nga naman di ay. Mapaday mo nagbuwag? Oh. Maumang ka na yung sulti ni mo. Wala ko'y mahimo, anak. Uy, nga naman di ay. Nag-away mo. Josh, ngayon mo bang mag-istorya ta? May ato istoryahan, oy. Wala tayo anging istoryahan. Igo na itong rason nga wag ka may gugman ako. No, nasayop ka. Mahal ti ka. Kung mahal pa unta ko nimo, niya itong higayon na imo untang gihatag nga akong gusto. Ha? Unsa man kayo mong gusto itong kayo na? Uwa man ko mahibaw. Ang gusto nako nga imong i-prove nako nga gigugmag yung ta ko nimo. Unsa man laki? Ako nang ihatag nimo. Unsa man na? Gusto kong ihatag nimo ang imong pagkababay. Unsa? Pero, mga bata pa tayo ng butanga, Josh. Oh, hindi ka. Ato na ko. Adiyot lang. Kuan man kun. Usa. Sige. Masugot ko. Mapakita ko lang imo nga mahal ta ka. Tinuod ka? Oo, masugot ko. Hindi ka lang mawa na ako. Josh, sakto ka ni ato pagkabuhaton. Ay, kabala ka. Ako'y bahala. Josh, bata para ba kayo ta? Sige na. Josh. Kalain sa akong gipati, ay. Mura man og malipong ko. Lain kayo nga akong gipati. Oh, naunsa ka? Papanay ka masud sa klase? Naglain man ang akong lawas, ma. Hala, sige. Pahuway lang una din ha. Kaya magpa-check up unya tayo, nagbalik na ako. Oh, Sige. Ikaw na lahatod ani lang ang kumari nita, oh. unsa man na? Ay, fresh lumpia, good. Nag-order man siya. Kabahuan na, mauwi. Nga no good town nga karon ka man lang bahuan, ani. Mao magud niya nga ato negosyo? Oh, Ginoo ko? Tugan sa tinuod? Mabdus ka? Unsa? Ambot, wag ko mahibaw, ma. Nakahibaw ko. Mao ka na ang bation sa usa ka babae nga mabdos. Daan pa ko? Kinsa yung mahan, anak? Kinsa? Pasaylo ako, ma. Nahigog mamangkod ko niya. Ni Josh. Unsa? Kabata pa nimo? 14 anyos ka pa gani? Gugma? Maunay mo patay nimo. O kanamo nga imong ginikanan. Niundang ko sa akong pag-eskwela na itong hikayo na. Og nanganak ko sa usa ka batang lalaki. Humala itong itabua, wa nagkipakita si Josh na ko. Kaya gipalarga man ni sa iyang ginikanan. Og namali na usab sila og puyo. Wala kong maibaw kung asa sila magpuyo. Wa mo tuman si Josh sa iyang gisaad na ko. Josh, kung naminaw ka man karon, manghinaot ko nga dili mo buhaton sa ubang papayang imong gibuhat nako.
Daghang salamat sa inyong pagtagat sa akong suwat. More power sa RMN. God bless us all. Recorded by Radio Mo TV. Nakita man nga galang kaagin ni Mimi nga taga Kawit Medellin, Cebu, uban sa awit nga iyang di pangayo. Awit nga nagulahan, too much. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Shania. Sa dili pa na ko sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Your love. I'm sorry, Sanaya. Pero, magigbuwag ko nimo. Raven, ang sagot ni. Nagkikita ka na ko ano nabuwagan ko? Actually, Sanaya, lugar ko kasukyo ni Manny. Pero, di ko kay gayon kay permi kang busy. Raven. Sorry. Pero man ang rason nga tingali mau na fill out of love ko tod kay wala kay time na ko. Basta kay time sa mong trabaho to the point nga nalimot ang may uyab ka. Raven, please. Please, ayaw di kuhatan ako. Promise, masatagan pati kaligayon karon. Masatagan pati kag oras. Ayaw lang kong buwag ni, please. Sorry, Sinaya. Pero nagkasaad ko dito sa lang babae nga ako siya pagkasan. Unsa? Mabdo siya ron. Sorry. Raven. Kaya karon magkilak-hilak na ka. Ubuto na una-uno, sa bayagin nimo. Di ba kapila na ko nagsulti nimo nga bisag unsa pa na ka-in love ang tao nimo, moabot gyud ang punto nga mapul-an na nimo. Kalait sa dimo, uy. Nasakit na gani ko, imo pag ikong sabutan. Ano di ay? Naday mausab ko mo comfort ko nimo. Pag comfort ka ha. Di ba nabalik pa si Raven nimo? Pwede niyo uno na siya. And plus the fact nga may anak na sila. Day. Ihilak ng tanan, Jay. Then after, pakigmingle sa lain. Unsa? Hello! Kung nakakita lain si Raven, makakita na sa kaglain, no? Hindi na kasi ang lalaki sa kalibutan. Day. Kinsa man yung message request akong Facebook? Clark? Unya, nga naman mo reply eh. Dili ko ganahan, uy. Ha? Nga naman? Di ko gusto ang naka-uniform, uy. Ha? Unsa naka-uniform ba? Polisiya, day. For sure, daghan ka nagitsatan. Dili lang kay ako. Hala, judgmental kay ka Ay, advance lang ko mag-isip, no? Hala, ila-ilaha sa good. Anyway, di mo na mo uyabon dayon. Sige, mag-chat, uy. Kada-adlaw naman lang. Ako ni replyan, be. Ano na pag man siya, uy? Hello? Thank you nga, naripay ka ako. Nganong nanawag day ka? Walang. Boring good. Kunya, gusto sa kong makadungog si Mutingog. Wala mo kayo masuko. Wa na. Ha? Naaon na to pero gibuwagan nung ko. Lusa? Sa mong kagwapa. Siya ba'y nagibuwag mo? Hanggaw ko niya. Ilang itong Diyosikan, miss. Oh. Kung ako ay maguyubi mo, doon ako chance. Unsa? Unya, yun sa man mo? Akong giingnan nga dili pa ko andam. Usa pa day, ang wala ko mauyo ni tungod kay taga Mindanao siya. Unsa? Dili ko gusto LDR, no? Magbinuang maganin ang naaras doon. Kana na bakhang naas layo. Friend? Parang matulog ka nga seryoso ka di mo. Mana ko si mo. Ha? Magunsa man ka din eh? Magsita ko ni mo. Unsa? Anaon di ka. Clark. Recorded by Radio Mo TV. Basin og seryoso din siya nimo, uy. Pilaliman ka nang muanhin lang din siya og Cebu aron makakita nimo. So meaning, seryoso gid siya nimo, di ba? Kaha?
You will never know if you won't even try. Siya na niya. Hello? Ano ko? Nagkawait mo. Kunya, nagkakapugret. Niya ako sa... nag-think ko. Ikaw na ni Kaway? Oo, ako. Wait ha, anaw ka? Gwapo niya. Raya! Clark. Paano? Nakita lagi ka. So, okay na ka din, hi? Dili ko ni mo ubanan din eh. Ha? I mean, 2 weeks ba akong magstay din sa Cebu. Kaya syempre, nasa Mindanao ng trabaho. Sige na, please. Ano muna ka na ako for 2 weeks? Okay. Sige. So, mahog na mo live-in mo. Anak, cute. Mo may gusto niya nga masulit ang 2 weeks ng bakasyon dun sa Cebu na kauban ko. Ay, Thank you nga nisugot kang ani ka mustay na ko for 2 weeks. Pero, wa na magpasabot, sabi kini okay ko. Mabuhatan nimo ang tanan nimong gustong buhatan ako. Ikaw na naman gandang yung tanaw na ko. Wala kay Pao. Siya mag-usik ako panahon o kahago nga mo ang din kung maura nagiapas na ko nimo. Kaya kung maura na naasim mo na ako na, siya pwede kay kung nabuhaton dito sa among dapit. Clark. Pero ay kabala ka. Nagkasabot ko nimo. I'm sorry, Clark. Hindi ka magkukong gipasakitan mo ang dagan ako mga doubt sa mga lalaki karon. Nagkasabot ko siya Mang, pleasean. Pasagdi ko nga ipamatuod ako ni mga tinud-anay ang akong tinguha nimo. Clark. Here, flowers for you. Wow, ha? May pa-flowers pa kang nahibawan, ha? Siyempre, special ka para na ko siya You deserve to be treated special as well. Thank you, Clark, ha? Anything for you, babe. Babe? I know it's not yet official, pero gusto lang ko na muna akong itawag mo. Buot-buot, ha? Wait. Yun sa di mo pagkahibawaan nga restaurant nga dili man kataga din eh. Nag-search ko sa internet. Natulog lang ganito ka. Bukar pa ba din? Believe na gid ko nimo. oy, murag last week lang ganito murag nagpanaganapak pa. Unya karon murag sabi? Murag lahi naman kay atong pahiyong din dapita ron Dili pwede happy lang ang tao, ha? So happy na kauban ni Clark. Murag anak gid day. Wow! Wish you luck, Day. I hope so. Mayon tag mauni gid day. Malarga na kong balik pa ingon sa Mindanao, ma. Pingaon kit ko nimo. Ingon si ko, Shania. Basin og imo kong kalimtan, ha? Dili lamit na po. Sure na ko nimo. Clark. Shania. Gisukot na ka. Kumaw. Kita na. Kumaw na. Sunod ako nga ni dadong lang ako maginikanan. Aron mamahingan nimo. Clark. You're the one who never lets me sleep. Through my mind and through my Ibalik si Clark sa Mindanao. Nagsige lang gihapon ang among communication. Misalig na sa ko sa gisaad. Og maayo ka ni, kay wa ko niya pakyasa. 2 months after, nahibawan akong nagbunga ang hitabo namo. Og perti gini yung lipaya nga nahibaw nga nanon ni umaabot nga anak. Gituman gini iyang saad.
Nga dadon iyang ginikanan din sa Cebu aron mamay na ako. Sa pagkakaroon, minyo na ni Clark o may duha na kaanak. Dini na lang kutob, daghang salamat RMN. No kada mga hikalang kaagi ni siya niya nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kita ngayon awit nga nagkalahan Your Love. Your love is like the sun. I love you, Karen. Oh, Junjun. Mo na tinuod ka. Nagkagusto ko nimo. May chance ka ko nimo. Dili man kalisod kong maon dyan kay may itsura man ka. Og, usa pa, buotan sad ka. Kumaw na. Imo na kong gisugot. O, Jun, uyab na ta. Salamat, Karen. Pag-sure ba? Tinuod, uyab na mo ni Karen? Oo, lagi bay. Iyan akong gisugot. Ah, kagunin mo. Ha? Ganun ba, bay? Dadan mo kung uyab na niya. Niya ikaw pagigisugot. Aw, giswerte lang tingali ko. Yahaya ni mo ba ay? Congrats ay. Salamat, bay. Hi, babe. Babe? Ako may kitawagin mo, babe? Oo, ikaw. Gusto na ko nga, babe, ang atong call sign. Kana kung okay na mo. Oh, okay naman. Okay, sige. Kana na lang atong call sign. Ganahan ko, ana. Okay lang ka ron, babe. Uwa man, babe. Nga naman unta. Manuro yung tata ba? Kaon-kaon tas gawas. Atong pahimus lang ning panahon nga, uyab pa ta. Eh kung maminyo na unya ta, na. Di na gid na makalaag-laag. Sige. Manglaag ta, babe. June, abi ba na kong manglaag ta? Ngano nanood pa tayo ng kamay kwarto? Karon ang tataod-taod mga laag. Sa'yo mo pa na. Mamahuway lang na ta din eh. June. Dadari, apan ako. Ikaw lang, uy. Diri ako. Uy! Ikaw ba? Mamiraman ka, uy! Dugay na ko ng anday nga magkakos ng lawasa, babe. Babe. Ha? Nakuha gini mo si Karen? Oo, part. Wagid ka ikyas. Buga! Grabihan mo eh. Yung anak mo ginang manag-uyab, part. Di man na matawag og uyab kung way mahitabo. Ikaw na gid bay. Ikaw na gid. Mo na ako. Igor gid taon ko sa pag-ingon ni og sana all. Happy? Happy kaayo. Babe, pila na kayo nga nakuha ni mo nga akong pagkababay. Ayaw, bigyan ko pasakit ha. Di na mahitabo, baby. Kay love ta kay ka. Salamat, babe. I love you, Iganahan babe. si Kiss ay. I love you too, babe. Recorded by Radio Mo TV. Bay, Mac. Lain ang ginang atong cashier lagi. Asam di dong usa? Ani hawa na bay kay mo abroad. Aw. Saan ka diya? Tutok-tutok makaanang bago nga cashier. Guwapo ka sada. Ay, basi kung saan sa plano ni mo ha? Unsa ka diha, bay? Ay, nalang tanin mo, John. Kaya kay kunin mo. Basta nagay kay gusto sa babae, di na ni mulungan. Wala ko na, bay, uy. Mo-focus na ko ni Karen.
Uy, nga mo nagkasyo sa trabaho akong barbershop, no? Nagtindog-tindog. Hi. Kailangan ako. Nahibaw ko nga barbero ka sa akong gitrabahoan, pero wag ko makaila sa imong pangan. Junjun. Kim. Mo pa ulit na ka, Kim? Oh, Asa man ninyo, ha? naraman na sa unahan. Ako na lang kang ihapit. Kay, paingmom sa kong pa uli. Ay, ayaw, uy. Basi magbugnuan ko si mong asawa. Asawa ko taon. Wag ko'y asawa, uy. We, tinuod. Lagi, wala lagi. Sige na. Mura man nino kag dili ka uban sa trabaho, uy. Sige na lang, uy. Uy, ikaw ba? Narabi nagkakita ninyo ni Kim? Ha? Haha, ka pa. Na nagkakita ninyo, oy. Naniang ka si Kim si mong motor. Sabi na, nagubay nga. Kauban naman sa trabaho. Ay, oo, lagi. Unya kung mahibaw si Karen, nga nailang niyang ka si mong motor, faktay ka. Di mahibaw si Karen kung way mo sumbong bay mata. Abi na ko, di ka mo kuyog na ko sa pagpanghagan na ko ni mo nga mga unta rin is gawas. Isalik naman ko nimo. Kay gawas ka kauban tas trabaho. Buutan sad baya pa. Salamat, Kim, ha? Huy. Naunsa ka, uy. Nagtutok ka man gud nako. Gigupahan lang ko ni mo. Taga di ang imong uyab, Kim. Wa man ko'y uyab gud. Ha? Pagtarong ba? Lagi. Naay nang uyab nako sa una pero wato na ko pansin na kay nag-eskwela pa man ko ato. Nga sa ato pa. May chance pa di ko ni mo. Junjun. Basing makaingon ka nga presko ra kay ko, ha? Gusto na ko mahibaw ka, Kim, nga special ka para nako. Og nahibaw ko nga gugman ni akong gibati. Jun. May paglaong ka ko, Kim. Baka konserte ko kung maingon kong wa. Kung maingon kong wa ko'y gusto nimo. Ganahan man sa ko nimo, Jun. Nga sa ato pa, kita na. Oo, Jun. Yes! Salamat kayo, Kim. Kim. Bay, daghan na bang naibaw din hing uyab mo ni Kim? Ganun day, bay. So may problema anak nga. Ulitaw mo ko og dagas, Kim. Pero huwag ka mahadlok. Nga maibaw si Karen si mong gibuhat. Ganun mahadlok man ko, bay. Ubuwagan ko di Karen. Napunod sa skim. Bay, Jun. Babe, Babe. Nanawag li ka. asa di karon? Di hasta trabahoan. Nga naman. Naibong man gud ko nga wa nakapakita na ako dire. Busy kay ko, baby. Dagan kay mga customers. Gabi na gani ko, muli. Mao ba? Sige lang, babe. Anaulaw niya ka na ko kung may time ko. Sige babe. Amping. O sa man, manuroy ta o ako na kang ihatod sa inyo? Sa'yo pa man. Manuroy lang sa ta. Sige. Ato bang, may kay tauran taga helmet. Tinuod yun ang ako na sayran? Nga na kailangan gikabuangan? Babe? Babe? Di ay babe ay! Kinsa man ka? Anong gitaparos pa ni Mas Chunchoy? Iya kong uyab, day. Mao di ay! Mao di wala ni magpakita ni nakong tawhana kay nana din nagipuli na ako. Unsa? Alam, Mika, sorry kita ayo. Wa ko mahibaw nga may uyab da inis Chunchun. Wa kay sa, Mika. Kining amaw nga dako, may sadaan ini kay dili makontintog usa. Sa inuwalan ko, babe. Ayaw pag may
babe na ko, kinaglagot ko nimo. Sa iluwala ko ninyo. O saan magod? Parehas mo tamang gihigugma. Parehas nga gihigugma? Og nagtuo ka nga mapasaylo ti kasi mong gibuhat, ha? Wak ko mangandoy og lalaki nga daghan og naong maong magbuwag ta. Lokon ta nimo eh. Oh, Buwag eh. Total. Di apa ba scheme? O nagtuo day ka. Adi sa ko makigbuwag nimo. Makigbuwag sa ko nimo, Jun. Kay wa ko magkinahanglan og lalaki nga mangingilad, lalaki nga dili masaligan. Inuo ko. Parang kailan lang lalaka. Tungod sa akong gibuhat, nga nagdubli-dubli kong uyab, ang nahitabo, wa na gininuod ko uyab, kay ila mo kong gibuhagan. Sa mga lalaki nga minaw karon, ayaw mo panundong na ko ha. Kung makauyab magani mo, focus gid mo sa inyong uyab. Ayaw na mo pangitaglaing. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagadi nga akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalang kaagi ni Junjun nga taga Iligan City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan. Sana dalawang puso ko. Ang mong kaagi gibawatan o doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing o kapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubagay pada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong I love you, Jen. Richard, Ano yung tinuod, Jen? Mauunta ko nga musulti ni mo ini kay basig masuko ka na ako. Pero ako ra masugod ang magantos kung ako ning pugnan. Maog yun. Mas tinot man kitong ipahungaw nimo. Mo lagi. Unya may chance ka ko nimo. Nga nung mulimod man ko no, ang tinuod, ganahan sa ko nimo, Chark. Kung mao na, uyab na ta. Oh, Chark, gisugot na ti ka. Salamat, Jing. Pero mag-amping lang kita ha. Kaya di man ko gusto ko. I mean, ang akong ate dili gusto nga man ko uyab-uyab ko. Kaya ang iyang gusto nga, muhuman man ko sa pag-eskwela. Ay kabala ka, Jinky. Kay di masagan ako binuangan. Kay gusto sa ko nga mahuman sa kong pag-eskwela. Kay gusto kong mahimong siman. Congratulations, anak. Salamat pa. Congrats, Dong! Congrats daw, Richard. Salamat ninyo, Day, Inin, o Kuya Junjun. Salamat kayo ninyong tanan sa pagtabang nga nakahuman kita ko sa kong pag-eskwela. Chard, congratulations! Jinky, salamat. Pa, Day, Inin, o Kuya Junjun. Ang ako dayong uyab si Jinky. Oh, gwapo mo dahil kag uyab dong. Salamat ito. Hala, pading kamot nga makasakay na yung kagbarko. Aron magminyo ka. O magkakita na dahil gusto kong apo. Ay, kabala ka rin, Richard. Ako'y kailang nga mutabang mo. Aron, magkasampa din ka. Salamat, Kuya. Ha? Makasampa na ka? O, Jink, May noon. basig karong si Manahamak sampan ako. Ikaw ba? Pag binutan din niya kay iniguli na ko, magpakasal lang ta. Sige, Chard. Magpaabot ko nimo. Mingaw sa nini trabaho ka. Pero sige lang.
Ako lang giding atusong. Pa, kumusta naman ka diha? Okay na dong. Unsa may lingaw nimo diha pa? Niya, kalingaw yapon kong daro. Unungin lang ka nang imo pagdaro pa eh. Total, namo ko ipadanga kwarta. Hindi siya pwede dong. Exercise biya din ako. Sige. Basta, ayaw lang pala biog hago pa ha? Oo dong. Unya, kanus amaday ka magminyo. Inigkanaon ako sa barko pa. Magminyo na yun mini Jinky. Magalitan man tani mo, uy. Di kalit lang kaguli. Oras naman nga, pakanaugo na sa barko. Maong, didiretso din ko din eh. Kumusta naman ka? Niya, mingaw na kaayo ni mo. Parehas dita. Panganda ma, Saan sa? magpakasal ta sa di pa ko mubalik og sampa sa barko. Sure ka? Ura kay. Atong hikayo ng atong papilis. Kay ako sab nga pahibaw ng akong mga kaliwatan nga magpakasal ta. Mubalik na ka sa sunod semana sa imong trabaho. Uday. Pero muadto na ta ni Papa sa di pa ko mubalik sa akong trabaho. Oh, sige. Uy! Kamu mong gudain ni, Dong Richard. Dahil Jinky. Kumusta man ka ba? Kumusta man pa? Ani, okay ra. Wa man ka magpahibaw. Uy nga, muanhi mo. Sorpresa ning amo pa. Arimi mo masko. Maayo hinoon. Abi ninyo, lipay kay ko nga niya mo. We wish you a Merry Christmas. We wish you. Unya pa, manaman ang Pasko. Mubalik mo siya ha? Sige, anak. O salamat kay sa iyong pagduaw na ko, ha? Pa. Kung ato na ka sa Mandawi mo puyo. Di lang ko, nak. Mubo kay tagpananawan ng syudad, uy. Mas nindo pinisubukid kay presko ang hangin. Sige pa. Mudaw lang niyo kanimo din kung makanaog na sa kusbarko. Dong, tabakara ko na yung cellphone, be. Kanina na kinasikip pating. It's a galing na nawag. Hello? Hello? Chard? Kita mo na eh. Si Maring ay mong ngangod? Hoy, Mari. Dai, sa may mo tuyo nga, nanawag mo ka. Kaning Chard, si Papa ba? Gitlakigag maayo. Unsa? Dai, dadadayon niyo si Papa sa doktor. Kay, muanhar ko na. Sige, kuya. Nga naman, Dong, sabi na hita po. Gitakigan umayos, Papa, day. Mupauli lang muna ko sa probinsya, day, ha? Day, Mari, kumusta si Papa? Ingon ang doktor nga, na-fluid ang iyang baga ug may kagaw pod. Ni Ari pa man kauwi nga. Daaman si Maring magkaatiman ako. Uban na lang ako din pa, o pila ka adlaw. Pero og manawag tong taga-opisina, si Marina ang muatiman nimo, ha? Sige. Inom gid si mong tambal pa, ha? Kinahanglan nga mamaayo ka. Kay gusto ka pa namong ikauban sa taas ka panahon. Dong. Ha? Mubalik na kagsakay sa barko? O pa, nanuwag na lagi ang taga-opisina. Sige. Amping siyong pagbiyahe, nak. Ay, pagpakiligon pa. Anak. Liaras panahon eh. Palang ibaw nga, di na sa kuslaut.
Kumusta nung kas papa? Si Marim din nanood. Hello, Maray. Chard, si Papa ba, di naman makaon. Bisan mo inom og gatas sugad kahapon. Unsa? Ihatag ni Papa, be. Magigsulti ko niya. Pa. Pa, di na mo na ka mukaon, og dili pud ka mo inom sa imong gatas. Ay, ayaw na pa. Di ba ka gusto nga mag-guol ko kay di ako slayo. Kaon na ha, og inom sa daog gatas. Anong kamo di lugmayo pa. Kaon gid og inom sa imong gatas. Tabangi ang imong kaugalingon. Mare, simplay o gatas bigi, minom ko. Oh, kana pa, kana. Kaon gid ba ha? Bahala og gamay lang gud. Basta masudulan lang imong tiyan. Ah, sige ba? I love you ba? Ha? Unsay atik-atik? Atik-atik na ni Papa Chard. Nagkanuhay apik ang endingog nga nakikisulti ni mo. Unsa? Paingon-ingon pa siya nga. Timpla siya og gatas sa ako pero huwag yapon siya mainom. Kinuo ko. Kung paminawon ni mo si Papa, ligon kay siya nga ika-istorya. Kay dili siya gusto nga magkuol ka. Pero ang tinuod ko luya na kay si Papa. Ikalay bahala ni Papa Maria, ha? Ulog-ulog lang. Ang importante nga mukhaon siya. Aron malugwayan pa ang kinabuhi sa atong amahan. Buntag naman kumusta naman kas Papa? Ako tawagan si Marie. Oh, i-chat si Marie. Chard, wa na makaya ni Papa ang iyang sakit. Patay na siya. Kinuha ko. Wa gagamgaman. Patay na si Papa. Mura kog mabuang sa kung nasayran niya itong higayuna nga patay na nga akong amahan. Sa pagkakaroon, igo na lang ko sa paghandom sa malipayong adlaw sa among kinabuhi. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagdagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalang kaagi ni Richard nga taga Barili, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, Dance with My Father. Ang mga kaagi, gibahatan no doa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamusap mga higala ug mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagaw. I-address lang ni ining tulumanon, handamanan sa sagawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmania Boulevard, Cebu City. Ubaga ibada sa Handamanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pag